Pag magkaedad-edad. Ah, Oo. But you're still 43. yes. Oo. Ngayon sa akin, pwede Hindi pa siya. ako mabuta, Dok. Mahilak ako na. Niligay imong papa ba si tatay ba kay ngon ana pud ang sakit niya na nabuta jud siya. Kay gilisir, sige ang katarata niya, wala siyang kita, Dok. Ano? Ha? Gilisir. Morning, ako na ba guys, Ruby Provinciana. Welcome back to my channel. Karon guys, nag-atang mi dari og bus. So kauban ang prinsesa, Crystal. Hi. Diyan na, naglabas pusod na po din siya guys. Ito guys. Salamat ka doon sa nag-kuhan na ni guys. Na ipacheck up ang mata. So atong tanawon ni guys yung sa resulta dito. Doktor gun sa niyang mata ba, mabuta ba ko unsa na ni nga. Hilak na rabas kasi kay basi mabuta na kuno ko, wa pa sa kahuman og college. Hindi na ko kita ni dyan. Haraban ni si Jang kuhan guys. Kanang banaraban hantod na ni mag-college. Nak. Dili ko masugot. Simba kong kuhan ka. Simba ko man nga magkaton man ta. Atakihon kasi muhang sakit. Magkaton og kuan, tambal ko galingon. Okay. Forever na yung mama. So guys, see you dito sa Dumaguete is Dr. Diyan guys, abot na mi dari sa Sibulan Port. So wala naghana man tao guys karong biyahe. Diyan guys, na ni Miss Taas. Diyan na pinindunggo na kaning dakupod nga mga siping diyan. Duha ra siguro sila magbalik-palit o balikan guys. Guys, na truck pa imo daghan kadto nakasakay. So wajud mi sa una guys nga mo biyahe mi nga grabing ka bawod so magkagang-kagang jud mga truck dani arang kadagge. Dala guys kita na kadto Dumaguete. So ang dali ra jud ang mong biyahe kay arang kalinaw dagat na. So lami jud kay biyahe basta linaw dagat pero pag bawod guys sus imong espiritu maglagpot-lagpot pud asa kay grabing kahadlok mo biyahe basta nay unos. So guys, this Christy, ang di pa siya din taon niya nakauban. May guys, sa dyan kong giubanan. Kaya rin ako nakuuban dito lagi magpa-check up. Bagatan madjika dyan yung bataan. Diag, rubber shoes nga gihatag this is in. Salamat ka adyo. Makasuot na dyan kong original nga sapatos. So, grabing kalipay dyan guys nga na yung mahatag din mo mga original dyan. Labi na yung bag niya guys. Si Japod ni kasi sis in po niya. Salamat ka adyo sis in. I love you. Gamping kanunay diha. Dyan guys, naog na mi kay abot na mi. So, wala pa dyan. Nakaminuto na abot na dyan mi.
So guys, diyan namin dari sa Is Doctor Hospital. Okay, 31. Sumita mi guys, 304 di mo rin nak. 324. Ay. So, gikuyugan taong ko ni Prinsesa Cristel. Salamat. So, mong ipangita ang room guys. Si rumah ni Dani dapat dari siguro na pa. Nah, dira 324. Mo ni. So ada guys 304. Ay 324. Start sa ako ani tinatakan na kaya wait explain na kaya Si kaya RD dili ko mo count na pagmana ka ma'am ha katong na pagamay sa mata ko para sa klaro ha kana okay pa okay pa kana okay. Okay. sige basta ta Okay pa. sige basta taglag bukan lang isa lang ha thank you diretso lang ka lang okay Sila mo may May blood diabetes. Ipacheck kasi mo cholesterol siya. Wala po. Ayun na lang siya. Marami kang nalaman. Okay. Good. Very nice. Okay. Also, puta ka sa gilid. You're still very young for a cataract. Ang cataract dito na sa sulod kayo na sa sulod. Sulod di ko nakatarata na. Hindi pa man. No? Hindi pa na ito na siya ilabtan. Okay? Pero nakakuha na siya mga vitamins like ano nang papatak sa mata. So, kedua, wala pa mang kay katarata. Bata ka pa man. Hindi po ko ni katarata. Ano man pa man ito kung katarata? Ako anak ng hotdog kayo pa siguro utang ko pa ng lolo. Si Lolo ninyo, may edad naman siya mo na operahan siya sa katarata. Tama ba? No? Ang puti na sa gilid. No? Dili man nga sakit yung mata. Hindi mo murag ka ng mali kong mga pugos ba? Ay, dog. Pwede na ito. Tanaw kung may naagrado.
Ang katarata, yan yung okay ba? Okay. Kanas ko nga anak. Layo na kami sa imo, ha? Pero yung katarata na siya. Okay? Dito, thank Hindi you. ka na hadlock. Ako nga na kayo hadlok. Butak ko, wala na yung suporta nila. Normal lang naman. Dito ka sa Yeah, thank you guys sa nag-sponsor niya na check up ako mata. So, wala jud kunoy katarata akong mata. So, sa katigwangon ra jud kuno ni. Thank you so much. Itong tanawon mo sa poster nila ng mga puti yan nilin. Okay na lang siya, check tag dugo. Baka cholesterol. Dito na babalaan mo. Nag-search mo sa kuan. Ito na. Ito na. Saan mo? Okay. Okay, marag biyo ko baka or ano. Dapat lang, praktika. Kaya kaya. Dapat ito na. Lord. Learning. Oh, Trusting our me. Ata. yes. Kasi Kani daw ni. or kani? Marag pareho ra ba siya. Pwede. Kana. Wait lang ano. Kana. Ayan, linaw ni siya. Okay. So, number one, di ka pinatag-video. Okay, kinamit eh. Tingnaw kayo siya. Nasa mas nila kani or kani. Biyo siya ko na. Kani. Wala. Ulit ha? Kailangan. Katong nauna may linaw lover ng mga kana linaw na. Kani or kani. Katong nauna may linaw. Kani. Mga kana. Kung ako ang biyahe ba, hindi ko dito. Fasting man ka. Saan mo na ako? Ha? Facebook, Messenger. May check up, wala ko rin katarata akong mata. So, special nga doktor dyan na Dirisa is Dr. Dumagiti. So, ang gihang assistant si Lady. Hi, thank you, Lady. Janid pa ko guys o to kanang sugar ito laboratory kay basin ko no taas ko og sugar man ang murag ma kuan ako mata mag-blurred. So thank you so much, Lady. Yes, ma'am. Thank you. So guys, manaog nami guys kay nahuman na. Oh, sulod. So, nasa ground, wala pa na ground, no? So, gawas namin, guys. Malamig. Ha? Nilay po sa elevator. Nalipong ko na sa elevator, guys. Ibilin na lang na mo. Adong nami uli, guys, kay nahuman namin og pa-check up. Last kuan lagi, oh. Itong tiya. Ito yung building mo. Hana. Dari og sakdanan kay nangita mi og laboratory murag arang maharaman siguro sa Holy Child. Pero ningon man tong doktor nga pwede ra kuno dito sa Cebu. Kanang sa magpakuha og sugar. Then, isend ra sa iyang email. Email. Ang result. Kay ug adto mi sa Holy Child
siguro abutan mi diri og gabi. Butan kayang doktor, no? Mhm. Kaya na siya nga, isend lang sa email para Di masayang kuno hindi ka mo masayang ang pamasahe. plite. So grabe kabutan ni Daryl Gison Yu. Ja. Nakakapingiro ng nililis ako nga. Ano ba yan si Inday? Sakay may og tricycle guys kay arang kainit dyan as Kristina na kay na masay tapad dyan dari lang ko sa tubangan dyan mubalhin ra ko muna og na dyan tapad. Siya guys dyan yung tapad ko ni Crystal kanina og naman tong badji. Nagkaroon guys kay hapit naman mo alas 12. Nangita mig kanan lang guys si Crystal puno naggutom na. So haraman siya guni pa kanon sa Jollibee kay Louie pig kaadso. Nangita mig Jollibee ron guys sa Lee Plaza dapit. Diyan guys, ipakaan sa nas Crystal naman sa spaghetti o chicken. Diyan guys, alas 3 na. Diyan na po padung na po mi muli si Bon. Alas 3 mi guys kay nangita palagi mi dress nga puti ni Crystal dito sa Dumaguitin. Diyan nangita po mi sandal sa pagmangkon sa bana. Diyan wajud mi kakitag sandal nga puti. Kaya daghang mga tao nangitag sandal nga puti. Diyan na guys, si Predjika jo mong biyahe arang kalinaw kajug dagat. Salamat sa Ginoo. Na napod mi baulodong napod mi ulig Cebu. Diyan na Senior Santo Niño, salamat kaadyo sa imong paggiya namo sa among pagbiyahe. Salamat kaadyo. Kaning bar sa mong isak dyan guys, mga puning isak dyan na maganihan. Sa karon na isakay nga truck kaadyo daghan gamay na laman. Diyan guys, na kanang island bitaw na anay gamay kanang island nakitaan mo nang among atbang sa mong bahay kanang Sumilon Island na. Ang tanawa guys, gamay na lamay ni sakay ng mga truck. So padung na mi ulit, diyan salamat kaadyo sa nag-share og blessing namo. Kauli na pud mi. Diyan guys, dias Kristir ang luo jara na diyan kapuja kay ara man kainit. Mao nang mag adto mi magsakay jud mi og tricycle kay luoy kaadyo dis jagang ubanon na. So guys, hapit na po din abot. So grabe dali ara jud kaadyo guys, wala jud 20 minutos kay ara man linawag dagat. Pero baod ni guys, murag dugay-dugay jud ni maabot kay harangan naman ning dakang truck sa mga baod. Pero na abot na mi dajon. Ket na pud mi mudunggo. Salamat sa tanan. Ug amping ug amputang tanan.